Okay, good afternoon, class. Good afternoon, sir. Good afternoon, classmates. Mabuhay. Oh, unsa na ka maayo sa good afternoon, Jill? Nanong karon ra man ka nipakita diri sa atong eskwelahan? Daghan kay trabahon sa balay, sir. Ay, maong sige kong absent. Naman tay memorandum diri sa atong eskwelahan, Jill. Nga kung mo-absent ta, magpadala kita og excuse letter. Kapilam ni ko magsibalik-balik sa inyo ha ng excuse letter. Ay lisod mo na buhaton para sa inyo ha mga estudyante. Unsa may gigasukan mo, sir, na sige manggay bagyo ron. Dapat gani kay watay klase, yo. Gani, sir, dapat mangulita kay nanay bagyo. Pandamay. Kamu ba? Bagyo ra yung ginahuna ba? Wa mo mag-apas ba nga makagraduate mo? Sir, unsa man magklase ta o mga saba ra kadiraa. Mo'y nakadaot ni mo riyan, kay gihimo ni mong mali nga akong papangasaba sa imo ha. Nga para ra to ni sa inyong tanan. Sir, kada klase ang gyud nato, sir, mag-break time tag kasaba. Psst! Shut up your mouth, me! Bitaw, sir, gagsar gali ko mas kuya, sir, kasukan ba jud ko nimo? Ako jud burmentay mong initan. Mura magagnagi pabor-paboran, sir. Psst! Ba ni mo, Jill, ha? Nasubra na ka ba? Keep quiet! Wala na yung magtubag-tubag, ha? Kimagsugod na ta sa itong klase. Okay. Si Sir Baya, Rian. Uy, may ay saba ba kasi makabalo si GS sa itong diskarte. Sumbong tamong siron. Okay, let's start. Sagutin ang mga salita. Okay, magsugod ta. Ako magsugod. Sir, si Misa Siro kay absent rabi ako anak. Nganong ako man, si Rian sa Siro. Di ko palabot Siro, nganong ako may una. Si GS Siro kay absinot kay na. Kamu ha, sige magtulak-tulak ka. Basi pang magsakon ta mo tanan ron. Prajikan, dago na mo na sir, kumabagsak me. Bitaw sir, para makapasar me. Okay, magsugod na ta, ha, me. Sa imuha ka mag-start, ha? Sagutin ito. Kung may itinanim. May aanihin sir. Okay. Very good, May. Clap your hands. Basic. Hambog kayo. Samba ragani. Okay, JL, next. Kung ang pusa. Kaban sir. Huy, Diyos ko, JL. Ay mo ka to katawa, klasa. Keep quiet. Bitaw sir, kasungkaban man tong iring sa balay. Wabi. Tanawa, JL, oh, nagpataka ra ka. Kanang kaabsinot ni mo ba? Mao na hinungdan ron nga ultimo simple nga answer. Dili na ka maka-answer. Gusto mo siguro ka nga pabalikon ta kasunod tuig? Sir, Rian sa sirbe. JL, balikon ta ka karon ha. Okay, Rian? Your question? Kung ang bulak ay kuton, ano naman ang bulaklak? Tutuntun sir. Okay, very good, Rian. Okay, JL, balik ta sa imo ha. Sir, maburing mangko sa imong topic good sir. Dapat pa boring-boring, oh. Unsa man yung gusto nimong topic na ko, JL? Sir, kana pong mga gugma-gugma sir ba para maka-experience punta. Puro ra ka gugma ba? Wag jud kay ka mang kaagan, JL ba? Mo naka-absinot nimo ba? Bagsakon ta ka, ha? Si sir ba ya, mura pag wa kaya ng gugma-gugma. JL, bagsakon ta ka, mubalik ka next year. Pila man na akong grado sir. Ganun ay mo man kong bagsakon. 65.5 ang imong grado. Sir, dali ra sir. Pajikan na ko na sir. Di ko mudawa tong project, mubalik yung kasunod tuig. Sir, iba pa sir, mangani mo si Rian ug si Misa ron, nabagsak mangani na. Wala, oy. Pataka raman ka. Sir, unsa man itong manok nagihatag ni Misa mo sir? Naa di ay. Sir, kita ka na ako si Roy, bisan absent ko, manok mangani to na pula. Sir, pasar naming duang Rian na ni sir. Uy, pasado na mo preminti. Uy, kadakuan naman yan yung manuka na ini. Pastilan. Sir, balik na ko sir ha. Kamong duha ba, nagsaba-saba kung nung JL. Wala si Roy. Sir, ara kong project si Roy, papasara ko si Roy sir. Sama na, uy. Uy, dako anak, piso pa man na. Sir, wala dilay sa pala sir, maura dun eh. Bitaw sir, ikaw nalay palit integra na sir. Bitaw sir, dalira na po dako. Paghilom, pandamay. Gamaya ni, uy.